Kamu siring dayon ha. Niya, kaya nangangamuman. Mga buyukon. Tapi mah tigawak na kami siya. Tapos suman. Ano magulit yan? Sabi na lang na siring. Ini oh siring na. Tigawak. Isiring ito la, sugad. Ay na nimo hawak adlaw kamo. Fit apart. Kaya di ka makakuan masiring ka. Fit apart, siring ka gurito para ka makaubo. Siring. Madako naman lang yan Ito siya. nga, ito nga. Ayaw. Siring. Law, sugad ito law. Sugad Basta ito. kaduhala ha. Sugad ano? Mugaan di ay. Oo, baka. Nagahi man tuhod. Ingo man ka Ano? Kaduhala ha. Kaduha. Pag siring mo, ini lagod tanan. Imo lang Oo. mo kandan. Ito. Kaduhala ini Okay, kaduha. sige. Siring na liwan. Kaya matuyo ka kung siling ka boy. Oo, Bahala bahala na na mo. Okay. Ayaw ko singa bahala. Kaya para maaram nila dito. Siring bang Sige na, go. Yes. Perfect. Okay. And one, go na. 1, 2, 3 from the top. Okay, from the top ha. Sige na, ang kamot ha. Oo, Kamot kamot ha. ha. Sige, First 1, 2, 3. something. Talitor. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Then, 1. Siring na liwat. Siring na liwat. Uy, di ba siling ito? Hilod lang. Hilod lang. Ang primero nga duha. Siring. Two sets, kuya, two sets. Ang duhala ito. Two Boy, sets. two sets, kuya, two sets. Before you... Sige na. Sige, otro. Parang uno ni mo buhok. Dapat, Pero meron na yung dapat muso pwede ganito. kita figure 1, figure 2, figure 3, figure 4. Sige na, figure 1. Sige. Okay, okay. From the top. Okay. Okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Boy, bago di ka. Ayaw siya. Ba't yun di ka? Di ka di, makamang na magkaya. Bugto na kinabuhi. Bugtuon ko na yung kinabuhi. Pitlo ko, tama sa ginhawa. Namataya ka. Sige na. Okay, go! Sige na. 1, 2, 3, go. 1, 2. Abaga. Abaga. 1, 2, 3, 4. Pressure mo yan, Tim. Tanawa, ang inyong ka-straight. Okay, sama ka rin sa'yo. Sige, prangkahim eh. Ito may nindot ka mo sa'yo. Kamot? Titihan mo. Balik dito. Ka-straight ninyo. Simple lang. May ulo ni Ana, magsayo pa. Sige na, sige na, sige na. Lagi. Form your line. Uy, di suka lagi ngap to kay. Ay, tapos sa sapoy. Gintok mo. Magpatukar na lang kita para maanan. Sige, pagtukar kita. Pwede mo gumagawa. Ah, okay lang wala video. Tukar na. Video ha, video ha. Video na lang. Kaya basta maanong kita ko 1, 2, 3. Makalimutan kita nga ma-permission yan. Bungkaras na yan. Awa na. Mano, mano. Sige. Dayon, kasi. Ayan na. Two. Kamot la. Kamot la. 1, 2, 3. Siring. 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 Kamot! Di ba ba lang na ako? Sabi, Natawa lang yun. Hindi mo alam na ako. Amo lagi kay primero naman ana man sa ato pagkamo ani lagi kamo. Primero. Primero niyo didi. Ay, pagkabalira. duha lang siya ang counting nito. Ang primero ko sila na mo, siring duha.